Si Juan usa ka taong maalamon, wise. Dili ba ingon pagbantay, be watchful, be ready. Usa ka pananglitan si San Juan Bautista. Dili siya danghag. Makasabot siya sa iyang trabaho, makasabot siya iyang nasabtan kung unsay sugo sa Ginoong Dios kaniya. Kung ako nimbasahon kining ebanghelyo karon, ako mahinumduman ang kanabang mangutana kag direksyon ba? Ingon ka, noong asa man di ay dinhi ang pananglit, ang munisipyo. Unya maghatag og direksyon miingon siya. Nakakita kaniya ng building nga dako diha. Oh, dili na siya mao. Nagabot nimo ngadto, muliko ka nga ri. Muraw iyang itudlok sad pero dili mao di ay. Mao na siya. Dili di ay. Mao ni ang gibuhat ni San Juan Bautista. Ikaw ba di ay among gipaabot? Dili. Wala gyud siya mi sugilon kung kinsa siya. Sa pagsugod sa pagpangutana, ang iyang tubag, dili. Wala siya moingon, dili lagi. Murag kontento na siya nga ipailaylan og galingon isip usa ka gisugo. Mao ni ang punto karong adlaw. In fact, in the past few days during the season of Advent, maraog tingalig marag gustong klarohon ba? Atong klarohon kung kinsa gyud atong gipaabot. Mausad ang kinabuhi sa mahal nga birhen. Dili siya danghag. Nakasabot siya kung sa iyang buluhaton. Makamao siya nga dili siya ang sentro, ang direksyon dili moingon siya gyud. Nakakita kaniya kana siya dili na siya mao. Inigabot nimo nganha muliko ka nga rin. Kay tuwa pa didto ang imong gipangita. Mao ni sa panahon sa Adbyento. Kini mga tao, nga ingon pa nako sa niaging Domingo, gifts to us, they are gifts because they point to the other gift. Dunay dako gyung ihatag ang Ginoong Dios kanatong tanan, ang kahayag. O nang sinugdan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Karon, ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan apan nagsugod ta sa bersikulo 6, verse 6. May tao naginganlag Juan ang gipadala sa Dios aron pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag. Apan inigabot sa Christmas magsugod ta sa John chapter 1 verse 1 and following. Ang verses usa moabot kini. O didto ato madunggan nga ang kahayag di ay si Kristo. May nasing klaruhon. Ang maghatag og kalipay og excitement ang atong gipaabot dili si Juan, dili ang mahal nga birhen, dili ang parol, dili ang Christmas tree, dili galing nga mahuman ang upat ka kandila dinhi, kung dili si Kristo. Usahay dili na siya usahay ang gift o ang tambal sa COVID. Apan karong adlaw murag maayong masabtan tingali o pamalandungon nga ang gipaabot sa simbahan natong tanan may laing kung dili si Kristo. Ang panahon karon gitawag sa Cebuano Adbyento. We do not understand that very well. Adbyento. So may Adbyento sa English Advent. Actually, ang original name dili lamang Adbyento. Ang Adbyento usa lang kapulong part. Ang title sa original Latin Tempus Adventus, time of the coming. Ang pangutana kinsa may moabot? Tempus Adventus Domini. Ang panahon sa pag-abot sa Ginoo. Sa mga ang Christmas, murag dili kayo klaro no, pangalan pa lang, Christmas, Pasko. Ang original Latin dili Christmas kung dili Nativitatis. Tempus Nativitatis, time of the birth. Kang kinsang birth? Tempus Nativitatis Domini.
ang panahon sa pagkatao ni Kristo sa Ginoo. Kana ang gitudlo kanato karon. Aduna kita gipaabot apan dili si Juan. Tingalig naglibog kita. Dili ang gift, dili ang tambal sa COVID, kung dili si Kristo. Mao kini ang gift. Nagpaabot kita gift. Mausad kini ang gift nga atong nadawat 500 years ago. Ang maayong balita ni Jesucristo atong manunubos. Sa niaging Domingo, mao kini ang pagsugod, ang ebanghelyo. Akong basahon ang pagsugod. Ang sinugdanan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos sa niaging Domingo. Kunyang first words mao kini ang maayong balita mahitungod kang Jesucristo ang anak sa Dios. Mao nga si San Juan dili siya moingon ako ang inyong oo ako. Nanuman kaya pagsugod pa lang miingon ang maayong balita mahitungod kang Jesucristo ang anak sa Dios. Kung ang gipaabot nato sa San Juan o ang parol o ang Christmas tree o ang gifts o ang mga relatives nga mga hitingali bisag na lockdown, ang ato ang kalipay dili mahingpit. Kay walay makahingpit sa ato ang kalipay kung dili si Kristo. Palihog manindog.